So what's up guys? I'm back. Welcome back. Today is the day, no? So karon guys, mag-react ta katong mga bowlins ba, no? Katong mga kanta-kanta katong So magkuhan na tato kung unsaon na nila pagkuhan mo na nabatay masabta na kung ilang gipang kanta, no? So dili na ta magdugay kay basi magdugay ta, madugay ta, no? So play na to. Okay. Now me, Apollo. Hard siya guys, mura siya ganang holes ba kay ni ana siya ba ni kuan yun ano yung hard siya no, hard siya mo musulog. Okay, padayon. Hey. Mo tong kuan na guys, mo lang ganang long notes, no? Ano ba? Dapat anaon nyo na siya. Dapat kung mag-rap mo, dapat na high notes, long notes, ano ba? No? Ano nyo na? Na high, na low, na medium, large, XL ba? Mao na siya. Sige, patayin ba? Oh, isa daw ka paspas, murag kuan ba kanang isa ka paspas, you know, paspasin daw basig kasalang, di ba? No? Para ambot, basta padaya ta, no? Paspasin daw ang mga babae para wala na daw wala ka isa, no? Mga babae nga paspas ay no? Paspasin mga babae para no? You know me, kabalo kasi you know me, kabalo ka sa kuha, you know me, wala ka kabalo, no? Mao na siyang ingon, no? Basta you know me, ano, pas nga na ba? So, padayon. Unsa naman daw? You know me, only, no? Kabalo ka, ikaw ra isa, ikaw ra only, no? You know me, only, no? You know me, kabalo ka, isa, na ikaw ra isa. Gets mo? Gets ka? Wa gets? Abo ka gets? Balayan da. Kato daw gabi kato daw babae na kuan. Babae kagabi Napa babae kagabi no? Sa kanta. Ang babae kagabi, alam mo pa uwi, no? So kabalo ka asa mo uli. No? So kabalo ka asa mo uli, mo nang you know you. Kay alam naman, no? Kabalo na usa ka nang imong ihatod ba kay gabi naman, no? Kay basig maunsa pa na siya diha, no? Kamo ba'y nagsabay last? No, bilang lalaki, gentleman, ihatod yun na nimo, no? Ikaw na diha, bahala na kayo. Madali, kamutin natin yung sulit mo ba? Gets nyo? Gets ni mo? Gets yung kanta? Pag huwag mo gatod, no, sa kuan kay pauli naman, no, gabibiin naman, no? Babae ba? Imong kuan na yang samad kay basig kuan ba, basig sakit, no? Tambalan mo. Kay aron, diba, samad man na. Imo jud na siyang kuanon daw,
mo siyang tambalan ba, mo siyang para di mo pumipilot ba, no? Adayon na, adayon na. Oh, pag humana akong tambal sa imuha, pag humana akong tambal sa imuha guys, no? Mapilot naman ang samad mo. So matulog na ka, wala sakit. Mulaylo na ko. Mara wini laylo. Nyara ba? No. Bitaw, tama, mali, tama. Bitaw, no. Pag magunsa pa mo dito na humana man akong tambal imong samad. Manang mulaylo na ko. Muli na ako kay gabi na pod basig maabtan ta korpyo, no. So, tara yon. Anak diri siya na pag humala ko uli, basig makauli na ko mutawag na ko nimo ay sa katulog. No, kay basig ang imong samad mubuka para tawagin lang ko para mubalik ko diha para ato na pong tambalan. Di ba? No, tara yun! Oh, kita ka, niala siya. Kita siya na. Wala ni mo tambal, wala ni iba pa, wala ni mo tambal na lain kung akura, no? Kasara bitaw na. Dili maka makasagabal kay kasara mo tambal mo. No? Ako rin mo tambal si mong samad. Para mapilot na, no? Kasara, akura, wala lain. Gets mo? Gets ko. Padayan guys. Siya sinusulit daw. So kabaro mo ulit sa sinusulit. Suliton man ni mong tambal yang samad kay layo man yung balay, no? Alangan pug imurang yanuon na dia nya masig mubuka. Layo yung balay, yung balik na buka, no? Mo nang sinusulit na ni tambalo, ana ba, no? Dapat suliton yun nimo kay para di na ka magbalik-balik, no? Kadayon. So, kung daw, na daw sounds na dili mo marinig. Tama lang ako sa sounds na dili mo marinig. Basta kabalo na ka na. Kung kabalo na jud ka, no? Ay, nako. So, padayon ta. Nanapon ni siya, ang kwinta, wakay kwinta. So, tuhan na niyo. Basta kani, mura siya ganang bastos po, no? Kung imuhang sabton ma. Sige, guha kasabot, sabta na lang good, no? Mura siya, basta kanang, mura gates ni mo, na di mo magisan, gates, no? Malungag na daw, anak ni mama, no? Lungag na daw, anak ni mama. So, ayaw, gara-gara niya, kaya nag-react pa niya. Badaya. Kaya pas-pas. You know me. Only. Bunyi, manang magkakagaling na. Bungi ka niyo, tanawa. Ayaw, kaya na kay